Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya, kana. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Kwarto nga binuhat sa tingga, boss. Uy, alimuot. Butang nga sa aircon. Hilom ka na si Maron! Nabaginan talagang dili ka mo salga? Oo, boss. Naibuong lang ko ba, ano man. Gusto lang ko. Gusto naman Ingoy. Sa iyong pagtuo, mapila ka ginaghalong stingga ang gamiton mo sa paghimo sa kwartong giingon ko. Pagkada kong trabaho, ani sir? Why trabaho nga dili matrabaho do? Oh, lagi, pero problema ang pagdaas mga butang paingon sa tungkuta. Nibaw ka ba yung may mga mata sa palibot? Mo hinahinay yun ang pagdadid to. Bugat ba? Bisa na. Saong na paghakot. Hasta ang mga simento nga gamiton sa construction. Ibabora man ka ang tingga. Mahimo ka na. Wa imposible sa kwarta si Maron. Ang kinahanglan mag-double time tas pagpagitag kwarta. Ha? Mamalat ka ron dito. Kinahanglan mag-meeting ta. Labi na sa mga tao nga ato gamiton. Na pa, boss?
Saon sa kapagawas nga. Imo magidang yawi. Gupahag kayo, boss. Bisag na tug. Ang amaw eh. Ja. Dili ka, boss. Si Cardo ba? Nawa. Ay, nagbabag sa may putasil da. Oh, rin kita ko. Sorok ng idakong dugo, anan niya, boss. Ako na bala ng tirahan, boss. Mahay kayo na tug. Nang kabaos. Gabi man siya ron. Sayo na kayo ng ilambong sa guwas. Dili. Wa ka maglagot niya, boss. Ingon ka, duda kang Cardo nga mo'y naghatag og cellphone. Oh, duda. Pero kinahanglan mo sa karo. Ha? Di, naguna ni mo pagawason. Kung sa pamay kapuslanan na. Nalimot yung may importante tang buluhaton. May buhaton tang espesyal na kwarto. Ay, oo to. Magkinahanglan tang trabahador. O si Cardo, kugihan. Kinahanglan ko siya. Hastang libugag yun ako nganong tingga yun ang buhaton mo, boss. Aw, hinoon. Bugnaw man ang tingga ko niyata sa ingon ining dapi. Pagsaba, gago. Ha? Siya, saan sa man, boss? Di ka maghisgot o tingga. Kinahanglan din kayan mo o paghisgot na ng bahina. Hangtod nga andam na. Nga naman, boss. Basta! Ito na sekreto. Makatipik ang sekreto na, di ba? Ha? Oo, boss. Skrito. Boss, ang bot mo ipasabot, ana, boss, nga saligan ako nimo. Ako na'y tuong kamot mo. Oo, do. Basta wahis mo tayo. Hantod singgoy, magtrabaho siya, pero dili po ning musulti, mahitong stingga. Okay, boss. Oo niya, boss. Ablihan na ako sila. Ang manog tan-aon lang nimo. Lawi, boss. Kan, imo ko na. O niya na. Kigabas na kau. Pakondisyon pa ka, boss. Daghan pa ang mga adlaw si Marong. Nabaguhan man ko nimo, boss. Sukad, karon pa may tabo nga maghuwat ka. Kang mian ra gyud. Sa uban, grabe kay ka. Espesyal gid siya para nimo, boss. Taas ang panahon ipaabot ko siya. Mao, pero lain na nung nakatag-iya, naunhan nun. Hilap! Oo, boss. Boss, mahal mo. Nakamata ng traidor, boss, ay. Pulos mo mga bisas. Nga naman. Reklamo ka? Nakadul. Uy, nagmata na ding prinsesa. Unsa ka ba? Hagbay karanging ng patay na siya. Nakita na siya sa mga taga Villa Mariano. Ughayan, ilubong na to. Dili! Pagawas ako ninyo din. Gusto ko maatog ang tatay. Noy, nagkandong pagawas ako din. Maluoy ka. Ilang, oy. Di kang kagawas. Tuwa kang Sir Bandong Yawi. Hasta ning amang. Traidor ni siya. Maong di siya makagawas din, he. Hayop mo! Ganon di man ko nimo sultihan kung hain si Mian aron makuha ka siya dito. May dakong kakuyaw nga nagpaabot. Mas maayong dili ka mahibaw. Pasag di lang. Nagpadayon kami si Paulino sa among kimbuhaton. Kung makuha na ang kakuyaw nga nagpaabot kanimo ug sa mga kaubanan mo,
sultihan ko ikaw hain si Mayan ug ang imong anak. Ayaw ka pala ka. Ako ang nag-atiman kanina. Ma, sultihin na lang ko. Mag-amping mi. Magkaplano sila si Ninong sa mayong buhaton aron makalingkawa sa kuyaw. Wa kamoy dakaanhan. Paabot lang, Paulo. Diyutang panahon na lang. Gamay panahon na lang. Ma, ayaw na. Ma! Bay. Oh, Raji? Oo, bay. Nagdamgo ka na sad nga naglingkod ni si Miranda. Adlaw dako. Dennis, mama, nagkakita ka. Tarong ganit, di ba? Raji, dili ka ang imadlok ang mama. Di sila magkamaong manakit. Ngano nagpanawag ka naman sa niya, bay? Nganong day, bay? Unsa may igsulti niya? May kakuyaw ko nung nagpaabot na ako. Ug sa tanan kong kaubanan. Kung nagtuon na to ang himutangan ni Mian. Maungwa ko niya sultihi. Natural man ang kuyaw kay si Sir Servando may mo ikatubang. Nanog yung ka nang nagpadikidiki man si mama ni mo og sulti, oy. Unsa man kay pasabot? Wasag ko magkasabot ba eh. Bunga lang tingali na si mong una ba, oy? Tingali. Unsa to bay? Mituo ka ng di tinuol nga gikasulti ni mo ang patay? Amot. Pero tingali. Tungod tingali kay dili mawa sa unahuna ko si Mian. Ug ang among anak. Mao naingon ko nini. Nag-ilusyon. Bay, nahadlo kong maparehas siya kang Tatay Martin. Simbako ka bay? Di tingali sab siya patio ni Sir Servando? Pahimos lang ka, oo. Labaw para sa kamatayon, bay. Bay. Animal. Ano pag di ko man tuod buhaton ang gusto kong buhaton? Husto. Di na ko magangkas. Oras na rin ang kulong ko si Mayan. Oops. Medyo nakainom ka na. Hayda! Kumusta, Marisero? Bos. Ngano, bos? Ba't kamu pag-usap? Ba't kamu pag-usap mga animal? Noy, nagkadoon sa ron. Asa ka mga bato-bato? Ayaw mo. Tingalig may ipatay na sa si Sir Servando. Ayaw, Noy. Dali ka lang. Ayaw pag-ato dito. Ayaw ko biyain na ni. Ayaw ako. Paulo, nganong nanawag ka na? Nagkadungog mo na ito. Unsa inhitabo, Paulo, ha? Mga buto. Nagkadungog ko mga buto. Wa ko makadungog. Ikaw, Princes, nakadungog ka? Wa man. Ako sab. Wa ako kadungog. Di man bay. May sunod-sunod ng mga buto-buto. Layo. Wa mo makadungog. Pero ni Aras Dol. Tingaling nagdamgo ka na sa... Dili, wa pa ko makatuog. Nagbata ko. Nagkadungog ko. Unya,
Ikaw ram lagi nakadungog. Kuni asa doon, nakadungog untami. Hinay ang mga buto nga nadung ko. Murag naa sa sud sa usa ka kwarto. Pero ni ara dinhi. Paulo, lapoy lang ang imong hunahuna. Katugog balik. Pero pag di man mumutuon ako, Ug unsa may gusto mo, Paulo? Pangitaon na to? Asam na to pangita. sa basement. Adios, naa sa ng basement. Di na ko mauban oy. Unsa? Naa sa ng basement. Lain kyung paminaw kung to ako dito pa. Mura akong mamarug akong balibo. Sige, sige. Tana, Paulo. Kuyugan ko ikaw. Muuban ko. Uy, giyaan lang ko ninyo. Eh, muuban lang sukoy. Boss, ngano ka man, boss? Kinsa may kontra mo? Ang mga animal! Kulong na ano sa mga animal! Ha? Kinsa man, boss? Ang mga kaaway kong immortal! Ha? Immortal? Dili mortal, boss? Unsa may buot may pasabot, boss? May mga di ingon nato din, eh? Harap! Ngano? Bahadlo ka! Nahadlo ka ba? Ah, ay, di bagot ta kasukol nila, boss. Suklan mo sila! Hindi ko masagot na babagan ko nila sa akong tuyo! Daan pa yun ko. Basta gani mga lugar nga ingon ni ini. Pahawas ako tuwag. Baba ka dati! Kaya ko mahinahikan! Baba! Oo, boss. Pero, boss, taon, boss. Ay, natugos ba nga magsige kag pabuto, boss? Tingalig may makadungog na to. Mahibaw, ano nga niya ta magtago din ni boss. Gusto! Manito yun! Napasuko ako! Mag-wild ko! Ano ba tutulan nila ang akong gitaguan? Mga hungog mo! Dili ko na yung mapilde! Sali na! Apil na! Samaron! Boss? Huwag madayong sugdanan ninyong pag-imong sa pribadong lawak. Ang mga materialis, boss. Karon ko ako na niyo. Karon? Ning oras sa boss? Reklamo ka? Ay, di man. Pero, kuan, di ba yun nagkaugmaan? Dili! Ano matiwas na? Ano matiwas na sabang tanan? Sugdan na niyo sa pag-akot na pagkakitabitawan. Paliyok ang tanan! Unya, maghurot ni. Ako'y mabantay din. O di ba na si Maron? Magbantayay mo sa usang-usa. Kung kinsa ang madagpan, unhin ninyo ang kontra. Pati yun ang atong mga sakop na magdanghag sa nilip ang magkapiyait. Nagkasabot! Wa may timik din sa basement. Gidua-duaan ka lang sa imong hunahuna, Paulo. Tana, manakatagbalik. Mahoy ta. Musayo kita sa pagpanlaka, ugma. Anay langon ako. Magunsam ka din, ibay? Mamasin. Basig magpakita sa papagmama. Paulo, Paulo, tanan na lang. Pahuway na. Dili na natutugaw ng mga kag sa imong mga ginikanan.
sila paingon? Amos, may lakaw niya. Nanulis sa Nanulis. Ang buwag mo ipasabot nga tinuod ang katahap ni Ninong. Nga si Sir Servando, ang utok sa mga tulis nga nitabutin niya. Oh, gano'n! Sir! Sir Servando! Bagi ba trabaho ko? pero Nahimuga ka nung huwag ka mahiyang pilin. pero murawa ko. Oh, ano wala ka? Mutabang ka. Di sa ko mong sugot, hindi ka mutabang. Mo rin katarungan ka nung hangtod ka rin, buhi ka ba? Basa ng papel mo ka. Wag ko makana. Wala pa kong kamaturan. Pero nahibaw ko. Ikaw ang ikaw ang naghatang cellphone kang mayan. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.